Majong adlaw ninjong tanan, welcome back sa mga channel. Lexi Vlog. Kawa na mo si Aliana. Aliana. Happy Sunday dahil ninjong tanan guys. Ya karong adlaw guys, kay nihangjo man si Aliana nga magpa Cutex. kuno si ijahang kamot kay panag dugay naman pud ni wa na ka hinluan mo to ka tong naghinlo si Mama Ali niya dai no. Ijahang ganang color si mo ganang color dai. Kare. Pink. Okay rin ni si Ja guys, kaya di man na bag-on o cuties, kana rang isa kako andra. Kaya arong manlipa, interpret si Ja, kay gahapon na rin yung hinangjong magpa-cutex ko no. Kaya naman may buhat. Unang karuna. Ja mo great day ko, happy birthday ni Ate Janet. Ja mo in the John, happy birthday ni Muti. More birthdays to come, amping kanunay. God bless. Great ko ma. Okay, great. Happy birthday Ate Janet. Great ko tayo sa. Okay, Happy great. birthday Ate Janet. Lakan tayo ninyo si Ate Janet. Happy birthday Ate Janet. Happy birthday Ate Janet. Happy birthday Ate Janet. Happy birthday Ate Janet. O great po ko happy birthday ni Ate Mian Palmetos na karon sa Dubai. Happy birthday ni mo Ate Mian. More birthdays to come. Salamat sa imong pagtanaw sa amo ang vlog. Kantahin ninyo si Ate Mian la. Happy birthday Ate Mian. Happy birthday Ate Mian. Happy birthday ti. Happy birthday Ate Mian. Happy birthday Ate Mian. Happy birthday Ate Mian. Happy birthday. Manghud unahon kay maghilo na mi guys, nilkatiran sa niuna kay tag-as na pud manood ang jaag. Unsay masuda ni? Kuan malapok mo. Ag dirty, ag hugaw musud. Musud ag bitakod. Dito. Nilkatiran sa ninato kani di na ka magkulay be. Kay Kulay ko ma. butangan ramig martayulit pero ang nagnay kulor-kulor. Dara guys arang gi butangag martayulit. Arang gi butangag martayulit kay bawal pa man ni kuskuso ning lang nakuko kay mga virgin pa man ni. Bawal man ang kuskuso ng kukubi kay bibi pa man mo. Kay bata pa mi ma. Happy birthday day sa mga nanggi birthday rong adlaw. Happy birthday. Happy birthday Ate Janet. Nag-cake sa Ate Janet tayo sa. Mo great day mig happy birthday ni Mami Amor Bernadette Morta. Nga nakaroon sa Davao. Happy birthday ni mo ma'am. Happy birthday ma'am. Happy birthday. Kantahin ninyo la. Yan Happy birthday ma'am. Happy birthday ma'am. Happy birthday ma'am. Dari na yan na. Kaya nahaman na mag-isa ka. Kulot. Nagkatawan na. Yan na. Ulit guys. Hangjo in taon ni ganyan magpa hinlo. Asam di ka kalakaw day. Gari raw. Gani ra? Gari Di ka mo atis kasal ni Brian? Day? Mo atin kasal ni Brian pahinlo man ka? Si Aliana. Urok-urok kong katawa day. Urek-urek ko katawa. Kita na di kang Brian day. Gari na si tatay sa. Wa pa yung taon kahit manas Manila. Maglisir bitag. Plus leg na si Kuya Fasan tayo sa. Ana maglisir bitag kaplag diha day kay manas Manila. Ato nang batangag martayulit kay mohangjo man din tao kag kulayan kunog pink day puwa. Pink ug puwa. Mating ka jud. Maglambol na ning color day. Pink naman tayo sa. Pink ra pink. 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 Pink kuno pink. Pink. Isi. Isprihan na niya itong halangdong kanina. Nama sa salita ita. Auto as ila. Nja, ato naman nabatangag bartayulit. Hangjo man dyan siya, di man dyan matabag. Di abutangan kay man. Nagadjud. Butangan ra magmarijag pink. Ngab naman na saliksian. Ngab saliksian kay na. Humana maghinlugi dyan. Kung Brian tayo sa. Ay, masibit manang uyab day. Na, urk-urk di ka day no. Day. Ano naman ka day? Nya.
crush ni Miss Brian. Kanas Brian guys, si Tom Rodriguez na. Laban nas kanta-kanta tayo sa. Katong na ikaw ang sagot sa mga dalangin. Mauron? Nasi das kanta-kanta tayo sa. Mana? Diba? Di naman di man ay kinahanglan akuskusan pa day kay. Bata pa. So very good. Sige, tulid sa natong tiil kay ka. Binhud. Diyan nagbinhod tayo sa. Binhud. Sakit. Sakit ba day sakit? Wala mo binhud agi mo. Di hayahay pa mo sa attorney. No. Kaya batin na sa turno tayo sa. Ha? Batin na sa turno. Baji. Ngano lagi nagpahinlo ka asa ka kalakaw, muatin ka bagkasal. Ha? Diyan ka sa tayo sa. Ka Brian? Kaslin na ba Miss Brian? Day flower girl seleksian. Day flower girl seleksian. So. Flower girl day seleksian rong kuan guys na may kasal sa ang gagaw. Anak sa ang ijaan. Karong May 14. Flower girl seleksian. Agak umuban ko Atus tagbilaran Umuban ko tayo sa. Atus tagbilaran i-held guys ang kasal. Excited na sila. Excited na seksian po kay flower girl man siya. Kita bitog mo tulibag-bag sa plane. Kato bang kasal ni Mami Pura Mibi kay kuan ra ba to bi? The bride? Little bride ra ba kada to, di ra ba kada to flower girl. Ag flower girl ra ba bi kay sabwag ug buwak. Kamao ka ang saan man. Iya. Nakakita ang kiyan. Ingato. Very good. Jadi lagi mo tagos kilid. Aliana pwede mo hibaw usog. Ati. Kasi tawagin mo Aliana? Ati Aliana. Ati ha. Bibi patay sa. Kay maguwang pa man kanya Lixian. Si Lixian 4 years old pa man. Igikaw. Pila edad mo? Pila imong edad? 12. Hill. Okay. 4. Mana? Mana? Diyan akti eli na. Kaya pilin naman po, karong di magmahay. Diyan, grabing tuhod ka pa. Hawak. Isa ni Nil Katiran day, kaya marag nagpasusulabi magpahinlo day. Ha? Kaya asin na nasulayan tayo sa. Naagid si kamog Brian. Papain taon day. Artista man na day. Hina. Kakita ko ni sa gabi tayo sa. Dis amas, TV rapod. Di nasang tablet gabi tayo sa. YouTube tayo sa. Sa YouTube. Nag-YouTube day mo. Maadyo mo kayo YouTube mo. Pag kami pa. So signal dito sa ubos. Puro tagluod ni Mama Ali day. Oo, namin nag-YouTube. Bantog ra. Hilom-hilom mo gabi kumbati day mo YouTube. Ora na huro tagluod ni Mama Ali sa wifi. Kan nakakita po. Bye. Maudi ay. Pero aja ka kita sa personal. Day. Aja ka kita sa personal. Brian. Wa no. Ako kita nako. Kita nako day. Kita nako. Sa cellphone. Imo tablet man cellphone. Na all day. Cellphone ni mama. Love you tayo sa. I love you. Pagpuganahan naman po ko nimo. Pero di mapudpud ng imong kuko. Kumaupo ka din no. Day. Diya pesnakan sa kuninjo. Pupahinlo man mo. Pasabrik yung lakaw. Kung dani naman mo pamudyo. Ba't di mong ate ganit ma? Mauna pahinlo mo. Diya! Ganahan! Mau kuno nagpahinlo sila te. Ate Janet. Shout out. Wapod. Kaya na may Mungutan ang nasa ni sa itong vlog, ma. Mau kuno nagpahinlo sila te. Kay birthday kuno nimo. Ganahan pod. Ma, mungutan ang nasa ni sa itong vlog, ma. Mutan aw. Hi ka. Hi, Ate Janet. I love you, Ate Janet. Happy birthday, Ate Janet. I love you, Ate Janet. Happy birthday, Ate Janet. Happy birthday, Janet. I love you. I love you. Love you, Ate Janet. Tudluan pos manghod.
Unsa na ning format na? Irag na. Kita nambasakan. Diksian, ugma kay Lunes man. Back to the module na pugka ha. Module na po ugma. Nagdaghanap ang module. Nagdaghanap po to ang module, ma. Naghanap pod. Nga na dyan namin eskwela. Ugma bright, ma. Tama na. Diyan is Kia ning abot, guys. Hi, Kia. Namiss ka na mo, be. Namanay mo, mama, be? Nalagay kadua silang dos. Alya, nagsiliksi. Tulo na sila dari maglulambujig sa pum, guys. Dama ba ito, ipabarag rin pum. Kay, karing duha. Si Alya, nagsiliksi. Maglulambujig, lukso-lukso. Yan, mag-birthday ni mo, Kia. Ano ah? Ito. Si Lexi o si Kia, July. Para sila sa tatay. Diyan, nakamana mo pa color sa mga yung ingon. Salamat, ma. Yan na. Salamat tayo sa. Nganaan pa mo tao, tag-artista. Sanain ko lang. Kaya guys, naman ako hinlos ilahang mga kuko. Masama yung ingnon. Salamat, ma. Aliana. Salamat tayo sa. Hawag ito mga kuko, be. Ano dyan ba? Pangpudpuron. Asa ka man, madam? Asa kalakaw? Bilaran. Tiyo, ganahan! Tagbilaran, layas. Pukus tagbilaran. Layas. Lupi ka silang mga kuko, oh. Awag lang mga kuko. Iba na colorless. Butangan pagping kung marja kay magibugno magibutangan. Naragal tutan narasig tutan o silang mga kuko. Sige na be kay anhira ka be kay magkuha ko gisugo ni Mama Ali ha. Unsa tong gisugong Mama Ali? Bibingkang walitak. Bibingkang duhay lutak. Bibingka, ma. Saray lutak. Mas imo. Murag ka reverse duhay lutak o say lutak. Duha na lutak. Maduhay lutak na nasudad law. Lagjud. Ba jud bitaw. Bitaw guys, magkuha ko gisugo ni Mama Ali nga bibingka. Bakit ang mo na og di wa ba to na arson og na arson ba to? Ano itong bibingka ha? Mukaon kong bibingka. Duhay lutak o say lutak? Isang lutak. Kila ko nang sakala sa lutak. Sa kalatak ko no. Magkuha sa kus gisugo ni Mama Ali. Gani hara ko na ko tuli na raso ko nara ko sige kuha gisugo ni Mama Ali. Magkuha sa kus gisugo Mama Ali guys. Grabe kang bagas arang dako ah. Mao din dingagan sa adlaw. Tara guys, padong na ko magkuha sa gi-order ni Mama Ali nga bibingka. Dahil rapod sa Malakaw rapod guys. Malakaw rapod guys. Are sa Putlongkam. Nice ilang ko ano. Fish fun. Fish fun. Dara guys, padong na ko uli. Darag bibingka nga. Gikuha na ho. Pakitaan ra mo na guys, inigabot na asba. Darag bingka. Karang lami ah. Na malagay di kuan. Puti. Oh, di puti. Di arson. Di sinunog nga ni ba? Ingani agbingka. Duha di letak. Nama ingani lagi pud nay. Hey guys, darag bingka guys. Halo-halo man lagi ni. Ansa inganda ni nga kuan? Pinuto. Luto ka binta, kano sa hinurno? Mo ni hinurno. Kuyaw po ng hinurno. Managutom na kadlo nun, way tubig-tubig. Kamo ulit kag nga ni nang. Oo na. Ito man ang ihapnig. Kaya lami po. Bibingka. Naglubay pag mga tanong. Lumbay pag mga... Ataw, nabigyan natin. Nasa ko lang. Nandiyan na kayo maniud to sa kay makaintun siya. Dari may mga lubang. Iariya sa ni kay Ano yung naging putos-putos? Mitson. Kitchen man ako. Hawasan na. Hawasan lang lang. Darag bibingka. Abo. Labag sa bikaw palihog. Lapit ako. Ato kagaw sa kay manimahok kang iti.
Ay, batik madug mahanig pa nagdila pang sikbatan ros mga binsig. Ano din sige. Kamu to pag ay domingo na ay. Sa wala ko tupan. Alauna. Hi guys. Excited to eat. Nay, maglikit ka, Nay. Happy birthday! So nag-birthday Ate Janet. Happy birthday, Ate Janet. Mag-birthday to ka. Hanig na nila ito, Prado. Nabi, mag-birthday to kang babe. Muna na muna. Okay, yeah. Ako lang yung mag-blues ka. Sabuli lang yung makamot ka. Kaya kayo, og Ayana, og si Nakita niya, sinakita yun ka. 22. Sweet 22. Bangon pa lang. Ako na yung hunang yung kamot ka na sabuling medyo. Dito pati na. Yes, a beauty. Thank you. Ako yung bubutot dali. Balin na gagawa pa na ito dali. Ako yung mga joke dali. Hindi ha. Diyan. Nakabata na. Ako na kay as the danit mamords. Liwat ko. Anong liwat ko ninja. Kaya ba? Ako yung mga joke dali ha. Pantay. Na, tulog ka bata? Ako puli ni. Na, Dapat tulog ka kandila yung ipalit para way gupot. Yung pati na panpili. Wala nang isa mo blue Ang ako dali kay Mohanig na ko dali na. Ako lang ka job ako. Doy, hanig na dali na doy kay rong mauna ta. May kawa na may sinapupunod. Dali na kay maghanig na dali. Mobile pansit. Alin gunawan. Una wala mo ako daan. Wala na si wala na rin sa aning. Ato mo kataranta. Hindi pa lang sa kita madohon sa isa. Hanig na ko no. La hanig na hanig. Okay. Nakilagi atong mga bagtos. Natong na siya. Tapos may wala. Kung po tayo ano to, na pa sinabaw. Naghana dahil ko tahi. Grabe happy birthday. Happy Janet. Happy Janet. Happy birthday po sa mga nang i-birthday ng adlaw. Yes, happy birthday everybody. Okay na lang sinabaw. Sinabaw ko Lang. Baboy. Ano pa break wag ka? Ibutan sa kulos lamis ng Father Dan. Ano pa rin wala hanig ng takna ah. Kuan pa, pag importante ka itong pansit ka. Alas bukog 40 panit na. Panghaba ng buhay. Huwag ka din. Besa, huwag mo nakita nung Habit na. Huwag ko nagbalon. Boom! Hindi na balunan tayo kay 22 na edad. Naburang na ibalon kay Madluk. 22. Agnaong. Bukan kog sanang. Sanang kagi. Tapami, Kagi, magkuwang. ang maging Tapami. Magkuwang na mistiya, tapurami. Ano bilhin ka na? Kahimlo. Ako. Hangjo man. Faction sa ilang kinabuhi, malipay sa kanunay. O majong panglawas kanunay. O Lord, ang giampo o kining pagkaan karon nga lihanda. May mong panalaginan na maghatag kining kabastog o healthy sa among lawas. O kining tanan ang giampo, di pasalamatan sa ngalan ni Jesus natin Ginoo. Amen. Happy birthday sa birthday Ate Janet. Let's sing happy birthday sa birthday sa Brad. Yeah. Happy birthday. Happy birthday.